Ug after sa bagyong Tino kay ngadto ta sa atong area katong gi-survey kung aduna bay nga damage sa atong mga tanom. Kini tong mga tanom hong gilinya dinhi kay mao ni agoho o family sa Mayabuho. Kini nga klase sa kahoy may hong gitudo ug pagbutang diha sa utlanan kay dugay man guni matumba kay mojon-ojon ra man ni inig hangin. Mao na ato makita nga murag wa sila mga tatsa, grabe sila ka pa nga strong. Ang orang gikapaawan ani ng mga panahon kay ang mga nangka kung aduna bay mga damage nila. Pero kining mga agoho o Mayabuho kampante ra kaadyo ko nga di gud ni mga tumba. Ug syempre no napaog jud pugog dako sa akong pajag nga gibutang dinhiya. Kay kini mong pajag ang gibutang dinhiya kay wa na pud ni nahuman gumikan mong god kaysa kakuwangon sa budget. Ug tuod man dako anong kalipay kay nakita gyapon naho ang pajag nga nagbarog diha. Kay narakintang mga sin nga pali diha minor kadyo na nga damage. Ug gyapon to imang gyum diri nga natumba pero okay ra kadyo na isa kay total puuhonon po na naho ng mga kahoy. Sa laktod nga pagkaistorya dili kadyo na bugat sa akong ug diri no kay hiabot na ta sa tong nangka nga mao yung gikapawan pagtuda. Ug tuod man dako udod kadyo na akong kaguol kay nakita mo gud naho nga nabali ang usa ka sanga. Gitry na pagbalik no, gi-analyze na ako kung naunsa sa pagkabali kung tungod ba sa akong hukot. Tuod man akong nabalansing ang hukot aron ay factor sa ng pagkabali. Dili man tuod na bali siya no sa mismo natong gihuktan pero naligwat siya sa akong balanse. Mao nang makain ko nga aduna gihapoy gamay nga factor nga nakaingon sa pagkabali sa atong sanga sa atong nangka. Pero syempre no kay madiskarte man ta mapaiguan gihapon nato na og paagi. Mao nga sa akong pagpruning aduna koy nakita nga usa ka sprout. O karang sprout diha akong gibilin na ano nagiutod kay agahong plano ana kay mao nang ipuli sa nabali nga sanga. Ug diri pud ito tanong sa isa kanang kanaho nga lahin ang diskarte sa pagpangpruning. Duha na isa ka layer sa mga sanga subject ni siya for study and observation. Kani tuod ng mga nangkano kay naa pa ni sa 1 year old. Ug kana nga nangkano atong mabantayan nga wa siya kadto damage sa bagyong Tino. Nangahihin man matud ang sanga pero okay ra kadto na kay pwede naman nato na birahon pinaagi sa mga hukot. Mao nang atong gibuhat asa diha kay ang pagpangpruning o pangutod nato ang mga sprout nga mahimong kompetensya sa mga major branches. Ang kadtong mga labong nakaadyo og dahon kay aho tong gipanguhaan. Pero kadtong dili kadto labong og dahon or gagmay pa ang mga sanga, list ra kaadyo ang atong pagpruning. Ang purpose ana para uniform gud ang kadagkoon sa mga sanga inig panagko na nila. Kung kinarahan ra gihapon ang atong gigamit nga panghunahuna no kay sakit ang gud ta maglantaw sa atong gipanguha sa mga sanga. Kaya nga naa man gud sa atong hunahuna once nga atong utdan ang mga sanga kay sakitan or haplusan sila. Pero wag ka matuoran ana kay gitabangan ra nato ang nangka nga motubo siya nga healthy og less ang kompetisyon. Kay tiaw pa pud kay sa kadaghan sa mga dahon kung ato nang pasagdan mag-overshades gud na siya. Ug once overshade na kaadyo kay paborito to nga puy-anan sa mga insekto. Nganong makaingon ko nga paborito puy-anan gumikan manggod kay di nalagbas lahos ang hangin. Kibali no ang bot pasabot kung overshade na ang nangka kay di na makalagbas lahos ang hangin ug di na sila madisturbo. Tiaw ka no, grabe ka pa nga daghan sa mga dahon nga nanghagbong gumikan sa atong pagpruning. Kana kadaghan sa mga sanga or mga dahon nga nataga kay makalis na ta sa fertilization. Kay syempre kanang mga dahon nga nangatagak mga on manggod pud na og fertilizer. Ug apil pud na pag-survey ang gamay ng kapinjahan og kaloy sa Ginoo o kirgapon sila. Kay igo ra man gud pud nga buliskad ang ilang mga dahon. For sure in the next fruiting season mamunga na ning atong mga pinjang nga ipagtanom.